DXDC Radyoman Report. Nasubo ang Talikala Incorporated sa kamatayon sa usa ka babae nga taga Panabo City ug nahitabo dito sa Cebu City ning atuang nasod sa Pilipinas. Sumaan ni Talikala Program Coordinator for Advocacy Karina Sahonia nga ang gidangatan sa biktimang si Ria Tukmo kinsa taga Panabo City gikan sa kamot sa suspect nagpakita lang nga nagpadayon gihapon hangtod karon ang culture of violence batok sa mga kababainahan diri sa atong nasod. Matud ni Sahonia nga buot ingnon niini nga ubos og dili paghihapon pareho ang tratamento sa mga kababainahan ning presenting natong panahon taliwala nga naa nata karon sa moderno nga panahon o kining nasampit nga practice angay nang tulukan aron wala nay mga kababainhan ang magbiktim sa abuso pisikal, sexual o pagkutlo sa ilang mga kinabuhi. Kanunay makadungog og patay, no? Culture of violence, no? Kanang sige madungog ang mga patay, no? Bisan, di ba? Yes, yes. Kanang murag na nahimong normal nga kanang easy lang patyo ng tao. Nya, sige gyapon sa panghitabo sa kababayanan nga sayon yun ang patyo. Babae na gani ang biktima, babae pag yun ang depensa para sa kaugalingon. Siguro ang time nga katong mga lalaki iupuan di or yan hatagan nga pagtuon ang mga kalalaki. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Joel Viray Tatak RMN. Tatak RMN.